5 kalibo 5 2,000 5 6 9 3,000. Uy, Antonio! Ha, uy po din siyo. Karon pala ka napakita sa vlog lagi. Tarungag acting ha. Ha. Dagami kay ingon nga. Bati kita mga acting. Mau lagi, terungan naik acting. Loh, gana kwarta na mo god. Bayan be, sweldo na turo no. Sila sabi ko naman din siyo ha ka. Dili ni sa YouTube mo to eh. Ako aning naguan. Ha. Ako aning kwarta. Naguan. Ay, taguin. Isa. Anong ka? Ah, duluwag yun mo Antonio oy. Gandahan ka mga kwarta ka. Paningkamot. Oh, Salig ko. mo mo ka na. Sige, labay lang koy. Ako lang ng ulon mo. Orasyon ni Pablo. Hindi malang. Pastilan man yung bataa ka. Kuyawan man tani mo. Di mo ko na Pablo. Murang kag nalibang niya god. Ay ko'y tuyo dahil mo na Pablo. Oh, mao ba dong? Sige, sudlig gamay. Oh, dakuan lang diyan, hindi ka maglisod. Salamat lang, salamat. Sinsa nagkaglamok. Ana mo ni siya noy. Paitas kong amigo noy Pablo. Wanong day dong? Namatay? Sus, may unta noy. Ito noy, nagay kwarta dia. Hala, ug kwarta imong tuyo dong, wa jud ko. Unsa man day imong tuyo gid dong? Na, okay kwarta noy. Sakto jud kay pag-ani na ko dire. Na ko yung amigo, daghan gi kwarta. Purti lang yung pagkalauga. Saman pangartaan na to noy. Paan? Sige dong, anak lali dong. Sikat man ko nga mananag-an dire. Suguon di kag pangawat. Ako'y tagna. Sama, kasabot na ka? Oh, kasabot ako noy. Sige ni okay bala. Siguruan lang nga di ka masakpan ha. Oh, sige noy. Ikaw, ya, tuloy ko asan mo ibutang ha. Oh, sige. Alisto lang kang atunyuwa ka. Kawatan jud ka. Uy, sakto. May motor. Wala na siya. Ini kawatong kini kay importante kini niya. May motor. Buang ka, laog kay kag kwarta. Sa asa ko taguan? Ah, nakalimunan nito. Ini. Dili siguro na ko ni butang. Ra. Di na to masol tong buang. Tuon sa kos ni Pablo be. Orasyon di malang. Noy. Ako nang gikuha ang motor. Motor? Asan mo ibutang na pe? Nas bawal ko tunay kasalingan. Baol kasagingan. Ah, kabalo na ko na. Baol Ya. kasagingan. Na di lang ko magdugay diri noy kay ako panidans kuan Antonio. Ah, sige, ay palabi ko tos kay malata ka. Sige ni ares ako. Sige. Kuang pala siya meron. Baol. Orasyon. Manadyo pumasaw yun. At kusugkado di. Lah! Asa naman to kong motor eh? Matay nagkawa to ba? Matay na ni Ron. Asa na kayo? Tagbaw no kag pangita diyang buanga ka. Linaog pa do. Agon ko be. Bay Antonio. Uy, Dincho! Kabantay ka sa akong motor dire. Matay, nawala mo naon. Kasi kabantay ka ba? Na. Nangaga ni mo oy. Usor ba yung kawat ron? Bising gikawat na. Matay, gikawat to tinuuda, Dincho, no? Sus, limaha dyan ako, anik. Lakaw, baby ako. Saan mo ko ni Dincho? Ay sus, sir kinasulbado na. Naisikat nga mananag Andre. Ni Pablo ba? Pagpasubay na dito, mintras sayo pa na nawala na imong motor. Pagdala lang pinungod kay naam gyud na. Oh, no, si ni Pablo tinuura, no? Nag-am dito, sige, atuon lang ko na kay para makita tog sa'yo akong motor. Sige, agi lang sad ko. Kwarta giniron. Ayo! Malas. Orasyon. Ayo! Oy, dong. Say ato. Sudle. May hapon diyan eh. Naunta ko'y tuyo ba? Shh. Magpatagan ka. Wa jud ka masipyat noy. Ako motor ba na dito nya nawala ra galit. Nya, importante be ko to noy. Ako to ipatagan mo ni be. Ah, tagan. Kinahanglan man siya pahinungod dong kay di man ni maluya man ni ko'y pahinungod. Oh, pila man sa gusto nung noy. Ah, importante mo dito ng motor, 500. Dali, ito sumayo siya, tas na pa. Nya sa noy. Mintos. Pero noy. Tos, Dali ano kay mulakaw na ko noy. sige, sige ha.
Orasyon pang di malas. Asa man Ang ang imong motor. Kay nasa kilid sa sambagan. Oh, sa kilid sambagan. Nasa sambagan yan, nagkasagingan. Liko kas to. Nadia, di parking. Nadia, oh, di parking. Sige Noy, salamat din ya. Oh, sige, wala na problema. Kinintos, easy money. Asa ko imong may Pablo ha? Sabagan. Sagingan, saging. Apa yung motor dire? Oo. Oh, tura de. Sus, naaram di kang motora ka. Salamat kay ano di ka? Bi. Ay, nakita nito na akong motor. Maom ganis ni Pablo eh. Luwa sa pinili. Welcome to Mobile Legends. Ini si Trit. You explain and go. Patay siya. Gising si Kuman. Okay. Bumbukan nga, bumbukan eh. Iti. Sabi. Di malas. Noy. Yan na pong cellphone akong gikuha. Sipon, Oh, asa tabi mo gibutang na pod? nasa iyang balay sa silong. Akong gitabunan og bukong. Silong, yung tabunan mo bukong. Oh, Ah, sige. nga sige Noy, di lang sa kumaglangay dire kay ako na putong panidaan sa tonyo. Sige, wala problema. Sige, pagkakay nga. Parang paano po ito siya? Di malas. Lah, wala naman sa akong cellphone. Patay, mga binuangan naman yung gunis ang kanto ba? Patay. Manawag, Bix, kuya ko na, patay ko na lang. Oh, may Pablo di eh. Tagang ko to eh. Orasyon. Noy. Oh, nakusilit ka. Ano na po nawala? Kita na itagalan mo ibigay. Maguba akong relasyon. Ah, may problema ka. Ni-chat ako kung uya bro niya. Saan na to na ko ron? Dali na. Dali, hindi ka na ng cellphone. Lagi na eh. Maluyan lagi ko. Uy, pahinungod. Lagi na pahinungod. Lahat na po nga Pila mo problema. sa mong gusto na po noy. Ah, Sige na dali ano noy. Kay 500 yapon, 500. 500 noy. 500. 500 noy. 500. Gatanaw ko noy. 500, kaya lagi 500. 500. Ikaw na noy, dali ano kay. Orasyon, asang cellphone. Nasa yung balay dong. Nasa yung balay. Nasilong. Gitakluban o bukong. Nara dito yung cellphone. Matay ni Nara dito noy. Ah. Sige, dito. salamat noy. Oh, sige, wala problema na. Chat ako uya bro. Salamat, sige. Ay, kaya ay gani kabuang kalibo. Ay, bakit? 1,000. No. Pati ko good. Uy, kaldiro. Kini na ba daw ang kabuangan be? Tapos mong bitok ng buwang. Saan to ingon ni Noy Pablo ha? Sa silong. Silo? May bukong dire. Oh, dara. Oh, di ara jud ay. Ay, wag na adre. Oh, ayun eh. Time takes terus kung iya bro. Wag di ko iya be. Lungag sa di ko. Kaldiro na pinawala. Wala ba nang kinabuhi ka? Oy! At least may Pablo ba? Magdudam juga ni ba? Wala ko ipatagan na mawala. Mabuhong na ba? Mabuhong. Nagbakbak. Sumbat ka siraka. Down. Ay matay ni Kaldiro na sinawala na ko na eh. Nawat na napod ka? Una ang motor. Sunod silmo karang Kaldiro sa binuang naman eh. Noy lang. Manunod po eh. Kasi na pinagsubayon ko na. Dili na. Mananag-amin yung ka. Ang nagkawan may tagana. Bak nagpulo nito ana ron. Dali noy. Anong kurog mo na yung kamot? Pas mo din lang. Kahit yung tigulan na tapas mo. Mo rin dali aday. Kay na. Paso. Dali ano eh. Wala kay bayad na nito. Sige na, basta ano to mo. Nagkawat to kung Kaldiro. muna ko na ron. Dali na. Ladong. Dali na. Kinsa? Ang imong amigo na kakawat dong. Kinsa na amigo ano eh. Ano siya nako? Nakaurin siya. Dako siyag mata. Sama na eh. Ya na pagkajungkok, may taas gilid. Sama na mo. Amigo ano eh ba? Murag ito. Pablo. Mauna. Ako. Mauna ikaw ni. Di ako. Oh, mauna. Ako, day. Mauna kakawat. Kita man duwa.
Pantog na itakis kilin.